Good morning natong tanan. Karong adlaw day mamahot tag saging la dengag niya timita. Ag karing mo manigjang saging, gidang nga jang gihatag sa jang niya nga ni ja. si di na laman hinganlan. Nalilinyog niya. Di laman si ja. Abaw, kainin man mura mag pijapihon. Kadang na kon bugbugton nang murag kuan. Busakon? Oo, kari dia, busuk. Siguro mi mabugga ko na. Lapay buwada. Buwad. Kanabing? Saging ba? Babalik. Jacket ko kay tugnaw. Karulupet. Tugnaw. Bida-bidaan ni sarang ni ama. Nani mga vlogger lagi ang kasuhan na. Manila na. Na kana nag-imo mga fake news na. Fake news. Tungkol ni Marcos. Ano, di magkasila kayo, hindi ko sila dihang. Ginadili. Katong taga Cebu no. Yung sa kunting puno kayo no. Kita ko no na. Content pa musikat. Ako tayo pagwala. Musikat lagi, karong preso po. Ang pulis sa Manila, pag-arabahan yung sorry, pero ba, dyan, sorry. Tori? Si Tori ba? Hindi, atong mga pulis na ningkuhan ni, Itong taga Cebuban, napit taga Manila content ko no ni Jagi, para musik, content para musikat, pero preso po. Hindi man tinood. Imu-imuan naman yung Marcos kuhan. Si Marcos na rin pagkaroon. Mga films rally. Sa gano'n ko ng tripod. Nadapit sa ulo ng tripod ka. Pari panihapon ko no to. Kurot na ginog. Paluin ko kayo mo. Nakatapos ko sa ako. Saging para sa mga labing. Balag saging basta labing. Sila sa ahot. Ha? Among ba wala siya. Kaya nga no. Buntag sa jupaw ka nang nimugmug. Muna. Your laway is hukba pa. Pwede ko ang Kaya nga ano, kaya wa pa ka. Na, ugam. Hanam din ng ugam. Ito man ang magsugo si laway. Toothbrush. Ano po ito gabi? Mo na wa ka. Gabi eh. Today is morning. Gabi is night. May nilis o pamahaw tayo sa. Ha? Afternoon. Bitaw day. Anirula ko no in English day. Nilis o paniyapon o paniod to tayo sa. Kuan, good evening. Lunch o kuan. Dinner. Lunch o dinner. Waway tatag pamahaw. Dinner o panihapon day. Day. O paniod to lunch. Lunch. Panihapon, dinner. At merindas as 12. Kuan. Noon break. Good night. Gabi. Kuan. Night breakfast. Night breakfast. Breakfast. Ay, breakfast. Og magto. Night. Breakfast lang. May jabur gano. Ito to, marunong nag rap. Ina. Pwede marunong pa gabi eh. Itlog raja katong tusino ron. Kami. Ito. Kabig lamok. Oh, bisag buntag. Maak bitaw. Dugo ko na pa ako nun. Nanap yung mga butron. Isa man tayo sa. Taga USA. Silas mamarubi tayo sa. Hindi. Si Munita mo to. Taga USA. Unahas ari siya. Ito buntag pa mga mga kapag lamok. Agto pa itong Ha? Mario. marimar. Buwad be. Magamakit sa matong. Buwad guys. Wanay o. Naghikag naman yung buwara. Ay madukumundang inamukatas tayo sa. Good for your body man na. Ina magyapon ko gatas. Nagmabuntan si Tamita. Ina, pero bisa nga. Mukbang ka. Mukbang. Grabe. Grabe nagajag makahurot tag sa kingani no. Si Tamita, uban tamali ko. Bisinti sa una aning. Si anak ni Inday, hindi ko brown sabing.
Ang binatanawag na kumagkaupat. Gamita. Mas magkagin itong bataan. Ano ba yun? Gamita. Ah, Naligo may dagat. Sinugan patitan. hindi ko. Wa roy dagat day kay hubas. Pamili ng hinog. Gamay, niya na dito. Last hinog. Kanta guys, kani harasik mo. Warong panangagda. Ang siya ngay? Dahil ba natin hindi yung tutulong nila. Tapos atong gatas mahulog guys. Bunjag diretso seminar diretso bunjag di ay. Asa mapuntagan? Pag diha. Kasi tunayin nga nagdama. Si Puwang gapon, di ko pa. Kung gawin din nga, special, di ko na dana. Mansag, ang mana magmisa na English. Alicia. Ang tulad dito, ano siya, kay Sabon, tumulong Mabiti sa ko bado. na rin mo ina mga. Mula linaghan. Uli. Mula linaghan. Ay, ikuha na i-roll yung sa itlog. Nipson dito. Magluto ko itlog pa yung i-roll sa itlog. Buong bibi, masang itlog. Itlog lang nga na. Kaya yung kagaya di maat lagi naman nga na. Bitlog ba? Walang bitlog sa ulo. Itlog na. Ay, salamat ng init na. Ay, ito lang mga muti na ko na eh. Na, ang supa. Wa pa. Naa. Sabagay. Hindi, buuwan ako doon sa. Di ka din, basta ka nito, dali siyang tamakan, kaya gumagang ng unod mga daot. Ang daot. naman yung butang dito. Kaya mapantukan magsamot. Kami sa ulat to. Nang paglilag may paglibon. Hindi, managlaw itong bima ko, ana. Wa na magino. Bilitan uwan, din. Katay na din na. Dahil tadi atong kaksindari, kaya namin ulo pa na tagkaya. Katay na ba? Ang kakala. Joke. Kaksyon kay Injuman. Doon na kang dapat sili. Kasi mo na imo natin na. Di, nanay na. Imo na isa ko nung kasun ka tamad kang taong. Hindi, sili na yung sili. Daw ka na sili na na yung sili. Iya, way taong. Kaya ang tagwa may sabot taong. Ito pa nga, dos imong best friend ay. Oo, nabay ka bilila. Mga bidag sabot. Ano yun, sili daw dito. Mga tagwa. Ini nagwa na sa PE mo. Istorya na. Pero kasudlan na siya. Nay, meeting man ay. Ikaw ra og mas putong ka makoron. Meeting sa. Assembly kay 15 pataas man. Ano ba? Assembly. Assembly sa. Sa putlong akong assembly ba? Meeting sa assembly kaya ko rin magkuhan mo. That as in si. Laban ko. Ang magkatsa sa diyang uya kuan. Niya nga yun dyan. Mga classmates sa una, ako kaila. Wala na kalimutan sa mga present. Nahin ka ng Manuela. Alauna ang dadari. Wala, meeting man ngayon. Sentisi naman. Kasi Manuela di pa. Hulaan. Bata pa na. Kami Nga naman mo, meeting man ay. Wa na, nagtiguang na. Kaya nga no, dagay apo gibantagan. Na may anak na pulis. Datang taga. Idang anak dana, ang classmate. Di sila mag-system na. Classmate mo? Di ko na Nakagraduate na. Ah, pulis na lagi. Di, agbaji. Ang baji. Lakim to. Kanang baji na tama na. Baka nung sa una. Bawal ko man ang classmate. Baka na iba na mga tugmo. Nurse mo siya to. Nurse ba? Assembly ka na, mo meeting na. Assembly. Sa una mo kang dili mo. Pantanatan, di ka di senior. Isang buwan na siguro. May June sila, luwang na. Batanon pa na sila. Maglabas ako. 60 plus na na. Ay guys, maniuto tanin jo guys. Among sadaan, itlog binungag. O dahil tortang, sa ninay. Bulinaw. O utan nga kapayas. Butang sardinas. Tugnos. Tugnos di ay. Ningari kang buhok kay bago pa ko naligo, bago pa ko magpanglaba. Nawala itlog. Akin pa ko meeting. Kaya itlog kayong Tol Romeo. Tol Romeo. Tatay, wala ka. Ang piksel. Taas. Respect sila bago. Kan atay, hindi na. Nasalita ng tubig. Katalag bing-bing si Kuan, ito Romeo, bing si Ann. Dito ta guys. Romeo, wala. Wala manit. Gapay ko am.
Anak buwa din dyan. Hindi rin itong Kuan binabati na imo kay kung buhat Tamban, ay ja. hindi pa to prito. ginamos. Ang basa na. O tosino roll. Namin pa sa saging. Pagsa, sila siyan. Lakag among itlog guys. Itog lumiyo. Jumbo. Si ate Mita rin mamukaan. Busog ka pa. Busog ka mo na. Saging hinog dot ko Kapulo na. pang laba. Hindi naman milalan. Martin ko meeting. Pagbalik ko na nga to, sabi kan kanang Baw makatin batas Rally rally. ito ilang kinilaw na ko kay mamumukon. Ating good. Kagaling na ay. Grabe na ba rin. Kibuloy yan. Nabuwag na ba kwartas kibuloy? Naw ta. Grabe yung kwartas yung laloy. Gubot. 500. Atin alas 2 to sa alauna medyag meeting. Kasi nung magmamilya ula. Kami na kung nasay. Ang pagsudulo, manawat sila. Dami ko yung kulay violet. Mga ito niya pangatag. Gusto mo ganyan. Yes, pagnganda ni pero nagapoy attendance ini abot dadto. Tawagin lagi mo dito. Mga attendance, di ka makatindance, di ka makakuha. Kaya, ang ilang batsa na ito katong mga attendance. Kaya may tingin mo ng babaw. Attendance dito mo ilang basihan kay preman o panihapon. Ito katong kami, Kaya may tingin. Bangon sa puro ka trabaho. kuha na. Wa ko kay bawo, Prayer pagalingon. meeting siguro na Duterte. Dahil ba babaw ba? Walay ko kay bawo kay meeting regingan, mag-meeting. Sa'yo yung sa'yo. Ang kagawad di rin. Friend. Pagpurot na. Anak kabe. Ikaw may tingin ito. Ugma nas nanay kay di ko ugma. Sapot lang kam. Butlong kam ugma. Ang baon na. Sa 15 bat. Abang. 15 bataas. 15 ano. 15 edad. Pagkatulog Bataas. lang. Kaya man kay bisag sa. Siwas ako kaan. Mga 15 na pa. Ano gamay kay dabong. Gamay. Ganda-gandagan lagi mo daw. Mangga ragi pangayo apilo na paglimonsito ninyo ha. Basig na hinog kay Mito. Day. Basig na hinog kay Mito. Kay Mito na pud. Ayo apil ring ada na. Kay kanirang Kana o basin na ni hinog. mangga. Nawotan mo. Tanawag abra ko ligo off na. Hindi ko kaabot. Naisa daw ati ay oh. Pili mangut kay ibabaw na ang sanga dili. May namaak na iyang. Basinan dito. Hirapan mo ako ah. Tuni uday mga dagko tuni. Kanati ay. Laban. Laban. Para sa vlog. Unawan ka. Panuway.
Abot kita na ron. Kuyan sa magitinawad, mangga kay Mito. Limonsito. Limonsito. Mangga rin ipananggit ninyo ha. Nabe tao. Oo, mamanto. Kanati ay, hapit na. Hapit na ti ay. Ah, gibuyan pa dyan eh. Takora yan. Ube. Naisaan tayo ay mga kanati ay, sige tay. Nalagi mamak na nasakit ka. Tay, nanati ay, dito na. Wait, sao maikot ko sungkit. Sige, tuwa-tuwa na ka. Ibabaw. Kuwang na kamay. Kala, sige Ay, agda ko. Agda ko. Ay! Yes. Nay, mamak na nasakit ka. Yun sana. Asa isa, Mone? Agda ko, wala nakuha. Sige, kuy. Kuha mo, hindi ko, agda ko. Para magamay ang gata. Nakayang? Nga, basig one to. Naida ko, tiyo. Luksawete ay. Narate, dako ka asyo. Wala sila kita isaklo na ah. Kuwaglo, naa ka na ba? Naa, dapit niya, Lin. Ubos. Ay, gipalay na na. Ninyo. Nagiping. Uy, inagungkat. Kinawira na na nga. Ano eh? Ano yan? Ano? Ang bitong na yung mga inani. Natipong kay diha. Tanggap. This is it. Pero di ah. Gaba-gaba na dis. Hindi paak. Bawon siya nakapaak na nito. Mutos limonsito yang. Inan ra ba tag-ija pagkuha ra mo gamay. Gamay. Sinalupin mo na gina. Oh, di ako natayan. Oh, sabi ko nga. Bati kayo nga napedug ang dali mag... Niwaris. Kaya ba yung... Pagkakagdugon pa. Dog-on ko ng kalong. Buwang manalong. Kanang gagmaylong kay dabong.